Kaninda-hinda ang gitulakad-lakaran. Kay Carmilako ang namumulang pan. Iyan ay hindi ko'y abong naging higutan. Hala-hala na, hala-hala, hala-hala na sayo pa. Isa-isa-ihang gala, matiga na haluhan. Kapoy-tihang sige na, karusuhan ipadayo ta. Ngay magumuli pa kita inibuwas itaga. Hala-hala na, hala-hala, hala-hala na sayo pa. Isa-isa-ihang gala, matiga na haluhan. Kapoy-tihang sige na, Mga Bulukla, Barangay San Eduardo, Purok Manila, Alabang na Baysay, Matigang Buligon, Waray Pagkabuglaw, na Congresswoman Alisan Samar, nagpapakita kaniyang kalipayan, inaagyan pagsayahan sa Sigalang, Diara daw Saksan, Lulu Kumada ang Barangay Adakwa. Ang utang nga tarong di manupalakyo. Dito pa tuha amukin ikapito. Asya daw nga mahal at niya presyo. Iya pagsakay tulog ka baluto. Hala-hala na, hala-hala, hala-hala na tayo pa. Isa-isa-isang Salamat natin kay Congresswoman Hanila Presensya na nagagawa. Muli pa kita inibuwas sinaga. Daw na susunod, sinsidhan langit. Sa kalautan, dindadala. May nagkaingin, mamatlog, uyok ining hangin. Inin mga balo, inin mga balo. Oh my God! Ladies and gentlemen, nalilay natin Congresswoman! Ang gatingan ano, ang tubig maranggan. Kay nakakaliyaw, manano maraga. If you ever go far away to Manila, write a letter very soon. Yadiha akong every afternoon at 5 o'clock. Namimilana, ahay, naghihimulat, ahay, nagapagulot. Hala-hala na, hala-hala, hala-hala na sayawa. Isa-isa-ihang gana, matiga na. Iyak sila mga kasangkayan ang ating Congresswoman na napakita niya kalipayan para haaton na kanan. Tagunayan na kasama ka ng kapal! Hala-hala na saya pa. Isa-isa-ihang gana, matiga na halang